Hi guys, madyong gabi manihapon tanin jo. Ngit-ngit pa mi diring dapita guys kay wa pa nabalik jud ang kurente diri sa mua. Unta guys, mabalik na jud ning kurente kay ngit-ngit kaadyo guys ang among palibot. A few moments later. Manamig panihapon guys. So karon di ami karon guys sa Aquaya guys. Laundry ni si Jess sa Mactan. Kasi sa to nangita og signal ari lang mo guys, kusog ang signal diri asa diring lugar diring dapita nya guys. Akang tao diri magtambay kay lagi nangitag signal, then malingaw pud mo moari mo guys kay na may daghan paninda kasi klaseng paninda guys. Gutomon mo na kuan na ihaw-ihaw na po ditong dapita guys na mga nagtindag balot, mga street foods. Malingaw mo guys kung maari mo while chat-chat mo sa inyong uyab, gugutomon mo, palit lang mo, magdala lang mo extra para na may kaon-kaunon guys. Ato sa nga pikas nga side daghan kayong tao dito kay naman itong paninda. Then wala ka pa gamay sa unahan nadato ang mga nagtinda og mga kanang ihaw-ihaw, then naglatag silang lamisa. Pwede mo ari mo manihapon kung makalabay mo gutom mo pwede mo muhunong para magpa-signal sad mo. Tara guys, tanaw na to.